Mga pre, unsa ka tuyo ni kagawad sa tuwa no? Wapod na kabalo lagi. Ang nadunggan ako, magparali daw to siya. Awa na, mga panya. Ay tama rin no. Eleksyon naman dahil sunod semana. Pre, what if pre, mudagan po kag kapitan pre? Na ako? Wa mga taga-eskwela kinder. Madaw ka pre, ka mga illegal na to nga transaksyon. Oh. Masipte. Bitaw no? Ay, kabala ka pre, kay say mo kami mubuto pre. Di ba mga pre? Oh, ay kabala ka pre, number 1 ka sa baluta. Bitaw no? Kanatong balay, himuha to kasino. Unya ang gym, butangan to hantakan sa tunga. Onak, magbehave lang ka ha. Huwato na to diri sa kagawad. Kay basig matagaan ta sa iyang ayuda nga ipanghatag ha. Behave lang. Na po ni mga palahubog oh. Lingkod sa nak. Ayog tapan sila kay mga buang na. Basta pre, kumadaog ka, unleash shot niya. Batik na pakapin na ba nag-ugji ka? Uy, una lagi sa bakla dra. Tara. Oy, ay mo tay. Uy, kisa man ni. Anak na ko. Nak, huwag yawa. Ay, dukla kong anak ba ha? Ay, sige, tingog dra ayot. Sama na imong anak yun oy. Ano mo nagmananap? Bad man ka. Nanas kagawa do. Para pa, ura yung lindanaw ba? Mayong unto na day mo. May unto kanina ra mo. Oy, may mga Ganina rin kay miwad. Okay, patawag ta mo karon ba kay na ako'y anunsyo. Unsa man wad? Ay karong umaabot nga eleksyon ba kay sunod semana naman. Magpahibalo ko sa inyo nga mudagan kong kapitan. Hilom diha. Kapitan sa imong mata, nagpromise sa mga gani katong last year na pa-espalto ni mo among kasada. Naespalto na bitaw to. Na-espalto lagi pero magsungkaan. Aw, wala pa nagiklaro kagawad. Ay kabala ka katong mga bangag dito ug mudaog ko. Tapakan ako to. Ay na. Unsa may tapa ka to suslo? Tindugi na pre. Di lagi pasalig na ko na sa imo. Oh, anong nitindog man ka paglinggo dito? Buang ka, nabo ko isulti sila. Sa misulti nimo. Mudagan, bugo. Ay mudagan. Hilom diha. Mudagan niya kusog kay mga utang. Ay, kabalaga kayo madaog ko. Impas lagi ng utanga. Unya unsa man pud dagalan nimong buanga ka? Siyempre, kapitan. Layo ra kasi kuha. Ewad kay nagpasurvey ko, layo ra kayong boto. Nagpasurvey ka? Go, pila ka to survey na ko go? Tulo ka boto. Ha? Tulo ra ba dito? Alangan, tulo raman minimo amigo. Alawara? Ya ra ka na pe padagandagan tulor man day mong buto. Ah, dagan gyapon ko pildiyon gyapon ta ka. Na, ug ikaw mo daog kapitan. Ako ray naloyan ning barangaya. Mahimo gyud ning kasino ba? Aw, matik naman na kay mo man among pangorta. Ah, inana day mong plataporma, ali na lang. Kung kisay mo boto sa kuha makadawat og ayuda. Naman tay mga sobre diri Patay pre, igawas na niya pre, asa man tamang buto? Aw, asa pa man day? Dira ta kagawad. Si kagawad. Uy. Diya mo boto na ibaylo ninyo to pagkamigo. bahala na ko, di man may kakwarta sa imuha. Tay mga sobre diri. Hawa dia. Wa kay apela niya kay mudagan-dagan man ka. O linya tong muboto sa kuha linya. Ako, Oh, di magaway. Oh, dili, abanti kamay. Kisa man jud botohan nimo. ikaw kagawad. Oh, naraman day na. Oh, dara. Pasi. Mat. Oh, ngano na mairo dire? Anak ko na, what? Wala gina nimo. Sorry. Kani. Kay kining nangabilin dire mga tikasan kayog nang gisa mo giboto nimo. Siyempre, ikaw wad. Wag kay salig sa kuha. Unya kay suod man kaninyo ni amigo ni. Di may anak niya, kay wala man ay kwarta. Nana demos kuha. Bantay lang mo. Ora. Ay, Pasi. Spites. Salamat wad, ikaw dyan ang mabutuhan Ay wad. botohan nimo. Kawad. Oh, ayo. Kaniyo kay marama kayog nango. Isa may botohan nimo. Ako Ikaw, o Wad. yung amigo. Ikaw wad, number 1 na ka sa baluta. Oh, bantay ha. Pasi. Pang perido. Gusuki yung perido ni mga animala niyo. Onak. Nanagyo tayo pampalit sa imong school supplies. Kay gitagaan tayong kagawad. Tara. Pero isa. Siglay hatag si gagawad ayuda dito ba? Bitaw pod pre no? Dungog na ko ba, manghatag po daw siya 1,000. Sige, ano na lang. Og nasi panghatag ng 1,000, balin mo dito. Og dili sa mo hatag, aw, sa kuha mo. Aw, matik na. Basta, og mahatag siya sa inyo ha. Tungatan ninyo ha. Yati, dugayes, mga buang mo. Nanap yo? Ano? Nanan sa ayuda? Pre, nasipya to gatag si kagawad sa kuha ba? Imo aning isa Uy, hindi. Nanatay pang pirido. Pila kay suludan nilo? Duda na ko, 1,000. Aw, dungan tan yung kwinta. Sige. 1, 2, 3, go! Ayuda, gidi ay. Kagawad!